T-shirt pa po. Ah, tumang ka. Wala mo isa naman tindahan. Ah? Okay. Tawa pa nito ato ba kung Domingo dire. Wa man ni sulod. Busy pa to dito nagkuan pa. Iba mo to nga pa biyahe. Amo na mong kantin amo na mong kantin guys. Sa mo barko. Iskuha dire katulog Sana all lang jud. Hello? Hi! Maayong udto. Kumusta mos? Anang balik ko naman ta. Balik na ta ka na ugma. Kanong sa ka? Oo. Oh man. Di ba kontak si Busing, uy? Di ba kontak si Busing? Sige na kay nang kuan ay kabala ka kung pila inyong pamasay sa pikas na basta kay ka nang natay ka ng kamay kuan na. O lagi sige balik na diri ba kuhaon na mo balik sa kuar ba mo ha paron bagong lang kita mo dumamalik sa tuwa jaw bitaw balik na ba ha balik nang karos aman karos wakay paboki na naman anak kasakay mo gaina ay ugma pang sugod oo ina si Busing be si Busing ba suplado kayo ina siya ka suplado di ko tubagon nagring yung cellphone Wadyo ko tubaga. Okay. Bahala ka diya. Bagsamok-samok ko sa inyo ha. Di ko nyo tubago. Di ko nyo. Anong bahala ko dira. Basta ka nang... Bita, inasi ka ng kuan ba? Busing ha. Ina ha. Balik ta sa ato ang kuan na... Sige na ba? Kaya lagi mi ka ng kuan sa inyo ha. Ikabala ka. Kami bahala. Oo. Basta kaya na ito ang ganang gaming ko natay mga kanang kuan natay kautruhan gaming kautruhan sa tuang pamasahe ni balok ko mapuna imong gihulat ha bantay bitaw okay maghuwat ra ko bantay bitaw ha okay sige brother thank you